Gipahinumdum sa Office of Senior Citizens Affairs sa Davao City ngadto sa buot mo avail sa cash incentive sa gobyerno nga 10,000 pesos base sa Expanded Centenarian Act nga magparehistro sa ilang opisina. Ani ang report ni John D. Esteban. Sa 117,900 nga ihap sa mga senior citizens sa Davao City, 426 ang mga nagedad 80 anyos, 225 ang mga 85 anyos. Ang mga nagedad 90 anaa sa 100 ang ihap, samtang 37 ang nagedad 95 anyos. Kinibase sa datos sa Office of the Senior Citizens Affairs. Mao ni nga ihap ang maka-avail sa Expanded Centenarian Act nga baguhay lang gipirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. Sa mga balaod, dili na lang mga nag-edad 100 years old ang makadawat og cash incentive. Makadawat na sabog 10,000 pesos ang mga nag-edad 80. Madugangan na pod og 10,000 kung moabot og 85, 90 ug 95 anyos. Lahi patong 100,000 pesos kung makaabot og 100 years old. Si Nanay Lilibeth, 57 anyos, dili pa senior pero nalipay nga gipamubaan ang edad sa mga makadawat og cash gift. Pero doon na siya pangutana, sama sa pangutana sa kadaghanan. Unsaon pag-apply o unsa bay mga kinahanglan requirements para maka-avail ana. Sumala sa OSCA, magpa-register lang kanila. Pwede ra birth certificate. Kung wala nini, pwede ang baptismal o valid government ID o di ba kaha, barangay certification. Mag-register sila sa OSCA. Considering na na-register na sila, ang atong himuta lang dito is i-review na lang, i-assess na lang natin itong mga pangalan. Pwede ra pod ang anak o paryente ang magparehistro, bitbiton lang ang rekisitos. Ginahulat pa ang implementing rules and regulations sa Expanded Centenarian Law ay kinihingpit nga mapatuman. Ang maghigala nga sila Nanay Elena Lemboy, 66 anyos, ug Nanay Gloria Hutoy, 67 anyos, nga pulos taga Barangay 8A sa Davao City, nalipay sa maong giamyandahang balaod. Kung makaabot daw sila og 80, dakong tabang daw ang kantidad sa ilang mga panginahanglanon. Palit sa kuan kanang konsumo, palit mga tambal anak. Arang-arang na lang kung maabot ko 80. Gipangitaan pa kini sa gobyerno ug pondo. Sunod tuig pa kini mahatag sa mga gitaganang senior citizens. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.